Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, "Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon?" Si Jesus mitubag kaniya, "Unsa may giingon sa kasulatan? O giunsa man nimo kini pagsabot?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna, ug higugmaa ang imong isigkatawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon." Mitubag si Jesus, "Husto ang imong tubag. Buhata kana ug makadawat ka sa kinabuhi." Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus. "Kinsa ba diay ang akong isigkatawo?" Si Jesus mitubag, "May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niyag lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siyag 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, 'Atiman na siya, ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto.'" Ug si Jesus mitapos pag-ingon, "Karon, sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkatawo sa gitulisan?" Ang magtutudlo sa balaod mitubag, "Kadtong naluoy kaniya." Si Jesus miingon, "Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat."